Kung ikaw gisangunan sa dako nga responsibilidad, kini nagpasabot nga ikaw adunay abilidad. Kung ikaw gihatagan og responsibilidad, kini nagpasabot nga aduna kay kapuslanan. Kung ikaw nagabuhat sa imong responsibilidad, padayon sa kadasigon tungod kay ikaw ang gisaligan sa tanan. O kung ikaw ikapoy na sa imong hipas-an nga responsibilidad, pagpabiling malig-on ug malahutayon tungod kay ikaw mahinungdanon. Uban ni kami makaisunan sa pagdayo sa Ginoo kauban ang imong kapaglaom diri lang sa Panibaya sa Kabuntagon World. Introducing the generation of selfies, yet unbelievably selfless, trying to balance rights and responsibilities amidst fun and limitless possibilities. Their minds are so pure, sometimes easily influenced to the core. Yet they rise up and do things we all adore. The world is trying to understand how you communicate words with no vowels, online terms with emoticons. Definitely, you give life to our emotions. You all love to contribute to the nation's progress. Sometimes you energetically march on the streets. Oftentimes, you are just quiet, doing what is expected of you, making the right choices that Papa and Mama can be proud of you. You are so full of life. Nights are sometimes becoming day. But nope, you are not just wasting your time. You are just simply making the most of what you can be: a student, an entrepreneur, a salesman, a leader, an advocate, a lifesaver, a daughter or a son, a friend, a patriotic online blogger. You are so determined and you have never gave up on anything because you believe that the future of your country, family, your church relies on your shoulders. We know you care. Jesus too. He cares more than you know. You might be confused sometimes, but we know you are so full of wisdom that you will kneel down and pray and ask for God's wisdom. We know your generation is the hope of our nation, and thank you for starting to build that hope even without appreciation. Some of your friends might be misled, but hey, look at you. You worked hard, you served, you led others to God, you respect others, you fear God, you equip to yourself. You are sometimes misunderstood, but being the empowered youth you are, you think purpose and responsibility. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Yes, good morning. Good Good morning. morning. Ako kasaka. Kumusta ato ang simana nga dunay mga bagyo nga Yung maabot? sila dili doon na pasimana, kumusta yung kasakit? Kaya Dili balik bayan ako sa sima. Kumusta yung mga kasakit? Kasakit. Butangan po nimo nagkalipay. Kalipay, No? yes. Duha man na siya kasakit o kalipay. Labi na gugma nga naghatag og kalipay. Amen. Hindi nga ko ano nga tagline to dyan, Ha? no? Nalimot Nalimot na ka na. practice og tagline mga paglaom. Pero, ato na pagsutan niya sa Dear Panimbaya. Pero karon natin sigutan ang atong tema. Yes. Mao ang You Think, Purpose, and Responsibility. Mga paglaom kita, nagiday mga purpose sa kinabuhi, di ba? Og hinabot tayo mga responsibilidad. Kung napansin nyo atong spills ganina, nais katong pag-stolti ni Kuya Awing nga kung ikaw adunay responsibilidad, kinapasabot nga ikaw adunay abilidad. Yes. So, Yes, hatagan kita- kag responsibilidad, dapat himuon ni mo tungkol kay gisaligan ka. Kita mong haumta ni Fitz kay mabilaw pa man ta sa youth, di ba? Yes. Millennials na Apil ko. Ikaw, kuya. Apil ba sa millennials? Youth leader, best Kuya Awing. Ang Of may course. tabuan ang may tabuan na nga ikaw nga gaya sangunan ka sa buluhaton sa Ginoo, ingon nga batanon, imo ginantaga ag pagtagad. Kung doon na kay talento, imo nang gamiton, dili nimo nataguan. Kaya nga no, paninglan ka ana. Bawion na sa imuha mo nang imo ginasiyang gamiton. Yes, og Yes. special ang ating episode karon kay natay mga kabatanunan nga atong mag-alawit all the way from Butuan City, specifically sa Northeastern Mindanao Academy sila atong mag-alawit karong kabuntagon sa harana sa kabuntagon, and makakauban na to si Pastor Ditches sa
Good morning, Pastor. Hinaot nga, station mo mga kapaglaom sa atong dugang nga mga pagpadasig o tanang mga atong episode karong kabuntagon. Yes, gusto po nato ko pasalamatan si Ate Charm and Kuya Andrew sa amanidot kayo nga video, no? Dito nato nakita no unsa day ang youth sa ato ang community. Unsa day responsibility sa usa ka youth. Labi na sa government. Yes, ug unsa day purpose sa usa ka youth, di ba? And speaking of youth mga kapaglaom, later aduna tay interview nga pagahimuon atong very own NCMC AYS President Wailain, Brother Edwin Endino o ang NCMC Mas Amigos President Chrisley Jade Saruminis. Live na sila later mga kapaglaom atong makastorya. Yes, aside po sa ila Atiyop, anabot tayo na hinabi nga mga membro sa Oro Youth o sa nisa ka government council diri sa Cagayan de Oro City o sila naghisgot usab sa roles o sa pay matabang sa mga kabatanunan sa ato nga komunidad. So unya, kung familiar man ning Oro Youth, ato kining tanawon niya tawtol mga kapaglaom. Yes. But for the meantime mga kapaglaom, no, para maghatag dugag kadasig sa inyong kabuntagon, aniya ang intro voices silang awit nga naguluhan, Lord, I offer my life. Ato kining paminawon. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord, and all my regrets and all my acclaims, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my heart, all of my praise, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. What can we give that you have not given? And what do we have that is not already yours? All we possess are these lives we're not living. That's
That's what we give to you, Lord. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. Yes, no, thank you kayo atong mga volunteers sa Hope Channel. Pagkanindot kayo. Ang imong kinabuhi, i-offer nato na sa ato ang buhi nga Dios mga kapaglaom. And this morning mga kapaglaom, doon na tayo bisita nga atong Yes. tagag-pagtagad karon. All the way from Butuan City and gikan ni siya sa Qatar. Walay lain, Arthur Tion. So good morning, sir. Welcome. Welcome, Welcome. sir. Kabuntagot, sir. Ako pagsalamat nga niya ako nagkikauban na ninyo. So, For the information sige, sa go. ato ang mga kapaglaom, Kuya Awing, si Sir Arthur Tion, kanhi siya na to nga correspondent dito sa Qatar. Qatar, Nga partner yun na to dito, no? Dayon karon atong April lang, sir, tama ba ko? Ning ani siya diri, balik siya sa Pilipinas, karon himo na siyang treasurer sa Northeastern Mindanao Academy. Wow. So, may chance ni nga makaadto ta dito sa inyo lang dapit. So, Oh, pwede sir, kayo. Pwede. sir, sir, kumusta man before ka sa Butuan ka, kumusta man dito sa Qatar sila Jojo Carzini sa atong mga correspondent dito yung mga Gimingaw kapag- na to sila, kumusta Ian. man sila dito? Sila dito okay ra jud kay tanan sila. Sobra jud kadasig kay murag testimony gina ako na sila dito for 6 years na ako dito sa Doha, Qatar. So sila kanunay nagmadasigon sa ilang mga buluhaton dito sa atong media ministry also. Nalipay kami nga makahibawaan na, sir, no, nga ang ato mga kaigsunan dito pabilin gyapon nga madasigon. So, sa mga programa ang gihimo niyo dito, sir? Actually, daghan kay mga programa dito na tayo women's ministry, personal ministry, and we have this single ministry which Single ministry. involved ko dito sa ilaha. So, I just can imagine from the start of the Sabbath until the evening, tuloy-tuloy kay we have Sabbath school and we have divine. After EY. that, EY, EY. dayon 1 o'clock, 1:30. Paghuman, war practice na. Wow, parihar Hangtod sa gyapon gabi, wagi undang. Mura gyapon na ata sa Pinas. Huli day. ni gabi na kayo usay mga 10 o'clock. Wow. 9 o'clock. Libre kaon gyapon. Libre kaon gyapon. Mo magina basta kaon libre kaon. Libre kaon gyapon. As one family, sir, no, unsa man ang ato ang kailangan nato iampo sa atong mga kaigsuonan dito sa Qatar nga kailangan yun nato sila mga padasig pa. Ang pinakauna gid nga akong pagampo dito is ang health yun pinaka-importante po sa ilahagi dito kay from time to time ang weather dito mag-change, ang climate. So munang usa ka importante dito kay kung magkasakit ka dito nga layo ka sa imong pamilya, nusara lang ka, labi na wala ay imong pamilya dito. So lisod jud kay tanan. Lisod So kayo. muna sa ang health o ang ilahang job pinaka-importante which is one of the problem dito sa mga ato mga members kay ilang sabat off. Oh, okay. Mao Muna na- mga challenges yun dito sa ilaha. Mao na sir nga kasagaran dito sa Qatar. Sige tan-aw diri sa Hope Channel. Mao na Oo. sila nga, from Qatar. Greet me from Qatar. So sir, karon adto na punta diri sa Pilipinas, sa Pinas na punta kay na naman kadiya sa Butuan sa Academy. Kumusta man nato ang mga estudyante diha dagag pag mga buutan. Kay karon ang atong topic ron about sa youth man. So naman kadiya mga youth mga So kumusta man? Labi na ron imong gidala imong mga kaubanan ron nga mukanta. Kumusta man? Lagi unexpected yung kasi po akong pag-abot sa NEMA which is I praise God na whatever God leads you, He will always provide. So, Amen. pag-abot na ko sa NEMA, dasig po kayo sila dito. Wow. Super dasig mo nang niabot ni nga time nga wa ko nag-expect po ba kaniya akong mga estudyante, teachers. Oo. While nag-start ko dito murag nila mga program, maminaw lang ko. Mga maayo man kay mga anta. Oo.
kung kinahanglan na ako sila kuhaan yun kaya dala-dala man ako akong kamera Oo. dito pa sa Qatar dala na ako so one day ako gini silang i-cover so ako silang gipang kuhaan gina ako sila kay mga inindot kay mga tingog Wow, no? Pag nadasig yung ko dito ko ay makapadayon ko diri og So, padayon Oo, gyapon sila. ka. So, bisan na kasubutuhan, padayon gyapon ka may mong correspondent na to diri sir. oh pwede kayo wala problema Pwede. Onya, nagpaabot pud mi sa imong imbitasyon nga dalon mi nimo sa imo. one day Karon oh. na siya. Yes, Okay, yes. one day. Now, Sir Arthur, basi na kay greeting, especially sa atong mga kaigsunan dito sa Qatar. I would like to greet Seventh-day Adventist Church Doha, Qatar. I cannot express my gratitude sa ilahang kamahayo sa ako while serving Doha Seventh-day Adventist Church. The rest of the ministries and the single ministries and personal ministries. I cannot mention you all, but praise God and I thank personally to God that you have given me a time to have fellowship with you during my as an OFW worker. Wow, thank So you. God bless everyone. I hope you will continue serving God in these last days. Thank you kay sir, thank you sa imong nga time karon and thank you sa pagdala sa imong nga mga kauban nga singers. Mga gwapa ug mga gwapo imong gidalaron. Di gid magmahay ato ang mga voice. O Kuya Wing, ako kalipay nga isa sa mga estudyante, na estudyante pa na ako before sa. Wow! So, kalipay na ako. So, kayo, buutan ni nakapita si sa- Sir Pitts. Asam tayo mo estudyante, buutan ni Sir Pitts. Buutan. Buutan. Yes. Mga kapaglawom no, later doon na tayo. Ang mga kapaglawom na to nga mga nagpadala sa inyo mga greetings, amon paningkamutan nga mabasa po na muna. And before na, ako sa pasalamatan ato mga partners and sponsor, Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, Yes. Sir Yul Batiler na tanaw karon, Good morning. and Sir Engineer Pidong and Amor Barbas. Good morning. And diha sa United States of America nga nagasuporta din sa South Channel. Magandang umaga kaniyang tanan. Yes, gusto na ko panimbayaon si Sada Ilogon, happy Sabbath. Bob Miller, Lantong ni, good morning, happy Sabbath to all watching from Manila. Lita Cortis, happy Sabbath. Bibi Chris Silvano, Judy Ben Kabil, happy Sabbath. Na ay nanawag na ako nga wala daw. Okay, so technical, okay na atong audio karon. Happy Sabbath diya kang Jerd Solfred, Divora Mariano Tapiculin. Happy Sabbath everyone from Kamansi, Caban City, Negros Occidental. Yes, og sa laing bahin makapaglam usa ka youth council diri sa atong dakbayan nga may dakong responsibilidad ug dakong pagtagad sa pag-usbag sa atong dakbayan pinaagi sa youth involvement. Dugang gitayo makapaglam ato kining tan-awon. May buntag sa tanan! I'm so excited to share sa inyo ha kung giunsa nato og empower ang mga kabatan-unan diri sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Kini siya nga initiative nagsugod ni siya kay nakapasata og ordinansa last year no 2018 ato ni siya ginatawag nga Oro Youth Code. Tungod ani nga ordinansa atong na institutionalize ang youth participation sa lokal na panggamhanan. Naunsa man ang mga salient features ani nga balaod. Unan, atong na-institutionalize ang Youth Development Council. Tungod ani nga Youth Council na represent nato ang in-school youth, ang out-of-school youth, community-based, special advocacy, cultural identity ug faith-based nato na mga kabatan-unan. Because of this Youth Council pod, kani ang highest youth policy recommending body sa syudad ug sila pod ang ga-implementar sa mga lahi-lahi na mga programa para sa kabatan-unan sa dakbayan. Tungod pod ani nahimo ni siya og training hub for youth development diri sa city. So capacity development, personality development and even leadership trainings for the youth no. Ang tumong ani nga balaod og kani nga engagement kay ang atong mga kabatan-unan ma-empower para they will co-create ang mga programa at mga solusyon para sa kabatan-unan sa dakbayan sa Cagayan de Oro. So sa office, so our youth development office, basically we have different programs, no? And one of which is the Pag-asa Youth Association of the Philippines. Na it's actually a program for the OSY, an organization of the OSY, wherein it is poised as a capacity building and a bridging program for the out-of-school youth. And then another one is we also have the Adolescent Sexuality and Reproductive Health. Again, we have the Adolescent Sexuality and Reproductive Health program. So it's a program in the office wherein we partner with the Population on Commission and the Community Improvement Division in terms of awareness campaign, no? And an info hub and capacity development on adolescent
Sexuality and Reproductive Health Program. So next is we have the Oro Youth Development Council. It's actually the highest policy recommending body, no, youth body of the city, and at the same time sila ang nag-implement sa atuang Oro Youth Development Plan. So for Oro Youth Development Council, so far ang atong mga flagship programs na implement na is we have the Oro Street Law and the Youth Matter. And right now, the Oro Youth Development Council actually is preparing, ongoing ang ato ang kanang preparations for the search for the most child-friendly police stations in the city. Dili lang talaga ato sa police stations, no, para atong ma-check ang ilahang services, but we also validate actually first in the country, no, ang atong search for most child-friendly police station. The Oro Youth Development Council, mas ginatagaan gid na mogbili ang magko-create og solution, no, in answering problems sa mga youth. We actually have what we call the Local Youth Development Plan. So kaning Local Youth Development Plan, naa siya 9 center of participation. So out of that 9 center of participation, we're focusing on 3 center of participation, namely education, governance, and active citizenship. Sa education, no, we're actually focusing on the STRO Ordinance or the Students' Rights and Welfare Ordinance. So the city actually is really doing so many things, no, in terms of access to education. So daghan na kay gina-provide ang atuang syudad sa mga estudyante. Here in Cagayan, ang Xavier University lang yun ang naay ilahang na Magna Carta of Students' Rights. So isa po na sa salient points sa ato ang STRO Ordinance, no, nga hopefully ato ang mga universities and pati po ang mga high schools, no, nga napod sila ilang nga kanang Magna Carta of Students' Rights. And second is the governance, no. We actually have here right now the what we call on Oro Youth Leadership Academy. We're actually training youth leaders, especially the SKs, chairmans, and other youth leaders, potential youth leaders in the city. Okay, lastly is the active citizenship. So from this center of participation, our focus program is the Barangay Youth Empowerment Program, or what we call on the BYEP. So ang objective gid sa BYEP is to empower organizations, no, nga nasa matag barangay sa syudad. Actually, there's a verse in the Bible that really struck me the most. No? Mugin akong pinaka-favorite verse because it really talks about us young people of today. So according to Ecclesiastes chapter 11 verse 9 NLT, young people, it's wonderful to be young. Enjoy every moment of it. Do everything you want to do. Take it all in, but remember that you must give an account to God for everything you do. So we really pray that our young people of today would really enjoy every minute of you being young. One way to enjoy it is to really do things that you love that would also benefit other people. Because mo ginatudo sa Bible, no, love God and love others. And isa ginasa mo ginabuhat diri sa Oro Youth Development Council, no, really care for the young people, no, sa atong komunidad. And we hope na magtinabangat ang tanan in order to achieve this one. You can either volunteer with us or to share the good things that we're doing here. So we hope that you will continue to support us, and God bless everyone. Thank you so much. Daghang salamat sa Oro Youth. And karon mga kapaglaom, I am inviting our youth as well, or atong mga viewers nga adunay talento sa pag-awit, nga tawag og message mo sa panibya sa Kabuntagon World kung gusto mo awit diri live. O karon mga kapaglaom, panahon na pod aron mamati ta og usa ka matamis nga awit, kini ang Huna-Hunaa by Regine A. Morga from Butuan City, dire lang sa Harana sa Kabuntagon. Kinabuhi mo
kinabuhi mo. Walay kalipayan kung siya wala sa imong giliran. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Kapait ka sa ug kaguol ang masinati mo, ug dili ka mahimutan. Ang Diyos naghulat lamang kung kanusa ka mualagad kaniya. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. O gayaw na pagduha-duha sa pagsangpit kaniya. Kay siya andam sa kanunay sa pagdawat kanimo sa tinudanan. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Kung ikaw halayo sa Ginoo. Kung ikaw halayo sa Ginoo. Salamat Sister Regine Morga and Sir Elmer Gupit from Northeastern Mindanao Academy dito sa Butuan City. Hi Sir and Sister Regine, welcome sa Panimbeya sa Kabuntagon World. Hello. Karon nga nakakanta na ka sa atong aranan sa Kabuntagon. Sige, bati nimo karon Sister Regine. I am very kanang blessed kay ko kay nako diri and one sa ako ang kanang gihandom pod nga makakanta ko diri. Wow, praise the Lord for that. And I guess kanina kanta mo giawit karon hono na is your original composition, right? Yes. Unsa imo ang influence or sa imo ang matud pa nganong naka-compose ka ani nga kanta? Unsa imo ang inspiration? Okay, ako alang is naay nag-ingon sa ako ang mag-compose daw ko kanta kay dindot daw akong tingog unya kanang makakuan bitaw og mga kasing-kasing na. Okay, unya I'm kanang sa ako apod nga kaugalingon is kanang sa mga tao nga wala sila sa pagtuo bitaw. So, Ano mo siya, tong awit huna-huna para sa- nganong ay nahunaon nimo kung walay ka sa Ginoo
is mo to siya nasa lyrics nga kapait, kasakit ug kaguol. Yeah. Kuan gid ma-feel. I'm so grateful nga nahimo na nimo no. Is mo talent para sa Ginoo. And Sir Gupit, yung sa nimo pag-discover aning imo estudyante sir nga nice ay talent sa pag-compose sa awit. Ug syempre, naapog ka nga mag-accompany sa iya. Nag-abot ra gyud mi niya sa tulunghaan nato sa Northeastern Mindanao Academy. O nakita nako nga nagay siya talento o gusto po niya nga kani nga talento idalit ngadto sa Ginoo. Moto nga atuli wala gid akapila gini ang iyang gipraktisan ani nga kanta niya. Nihangyo sa kuha nga Tumuduyog. ang muduyog sa iya. First time nako po nakadungog gini ani kanta kay on composition man niya. Moto nga gipraktisan mo maayo. Ito nga, kaluoy sa Ginoo amo gyud nakuha o nakapresent mi diri. Praise the Lord for that, sir. And I really commend you for supporting your students, no? Sa labi na po sa iya ha, o sa pagsuporta po sa iya nga talent. And I hope you will keep on doing that till Jesus comes. Okay? Thank you. And mga kapaglawan, madunggan pa nato ang ilang mga awit unya sa atong duha ka mga awit pang nabilin sa atong Harana sa Kabatawan. But for the meantime, let's go back to our studio. Matod pa sa panultihon ang kabatanunan ang paglaom sa katilingban. O karon atong makaistorya ang NCMC AYS or Adventist Youth Society President, wailain mga kapaglaom, dili na ta matuglayo, Brother Edwin Indino, Kuya Awing. Yes, og NCMC Mas Amicus President, Chrisley Jade Sarro-Mines. Yes, good morning. Yes, morning. welcome. Dili ko sana yung ako interview doon. Pero sige lang. Dito ta Kuya Awing. Unsa man jud nang meaning anang AYS? AYS. Unsa ang katuyoan ani inyong Youth Society? Yes, ang pasabot ana kanang NCMC mo kana ang North Central Mindanao Conference, compose kana sa part of Lanao, Iligan City, Misamis Oriental, Cagayan de Oro, part of Bukidnon, Hinguog City and Camiguin. Natunga naman ko ni before na apil unta ang Bukidnon, whole Bukidnon, pero natunga naman na may mission ang Bukidnon mo nang diri na lang ta sa coastal. And kanang EYS mo na ang atong mga youth members sa atong nga church nga dili nato na sila pasagdan tungod kay mo na ang importante nga sa atong nga church dunay 60 to 50% nga member nga mga youth sa ato ang church. Mo na nga kinahanglan nga ato gina sila nga atimanon pagpadasig sa buluhaton nga gisangon sa ato ang church. Yes, so Kuya Awing, giun sa man ninyo ni pag-organize o unsa may makuha sa atong mga kabatanunan ani? Unsa may ilang makatunan? Pag-organize ani, ako nalipay ko sa ato ang mga old nga mga EYS president. Gani, daan na sila sa United States of America. Si Sir Salarda, Sammy Salarda, and si John Parucalaw. Mo ni sila, and si daghan pa nga mga EY leaders na to, na-organize nila diri lang sa North Central. Kaya ang EYS, di gikan gini siya sa ato ang General Conference sa Seventh-day Adventist Church. Gikan gini niya nga labay niya diri sa ato sa mga mission, sa mga churches nga mag-organize gitag youth kay mag-antima gani nato sa ato ang youth department sa General Conference, pass it on. Pass it on. Pass it on nga ang mga katigulangan ilang ipasa ang ilahang leadership ngadto sa mga batanon. Wow, Tungod kay yes. sila man ang musunod nga magdala o mag-leader sa mga church. Sakto, sakto. And I believe Kuya, siguro kaning inyo ang or AYS dako-dako ni siya nag-mention ka ganina nga inyo ang coverage or inyo ang area dako-dako no. So ang ato makabatunon medyo daghan-daghan yun siya and ay naapod mo yung affiliated groups I think. Ang atong youth department diri sa North Central, doon na tayo mga auxiliary. Ang gani ang ato ang youth director, ang atong pinalangga nga youth director Pastor T.D. Baang, ang mga nato youth director kauban sa mga officers. Kaya ang officers doon na exicom, youth exicom. Doon na tayo mga auxiliary. Ang atong mga auxiliary doon ay EY Dream, Mas Amicos ang atong presidente, no? Mas Amicos, doon ay Chibron, doon ay 741, daghan na IPAGS, daghan tayong mga auxiliary nga atong gi-recognize sa atong youth department. So, nagkinahanglan ta nang nagpasalamat pud ang youth department nga dunay auxiliary nga ang auxiliary mobuhat pud siya. Nagkalain-lain nga mga area nga mobuhat kay ang youth department daghan nag-involve ani. Dili na ay single professional. So, daghan ang muliho kung daghan po ng auxiliary. So balik Kuya,
AYS kamo ang head, then under din ninyo ang kaning inyong mga Auxiliary na apoy master guide. Organization. Pathfinder, Oo. master guide na agya po na siya. Okay. Now, na-mention man mo kayo no, mga auxiliary organizations under AYS. Naagi diri ang president sa NCMC, Mas Amicus, no? Sister Chris Lee. So, pwede ni mo i-explain sa mo, unsa may kalahian sa Mas Amicus sa laing auxiliary organizations under AYS? Okay. So, ang Mas Amicus is the movement of Adventist students, Adventist ministry to college and university students. O kani siya is go-focus ni siya sa public campus ministries. O ga-cater ni siya sa mga Adventist students from SDA and non-SDA institutions. So, nag-ask ka ma'am if unsa iyang kalahian sa uban. So, naay mga auxiliaries nga nag-focus sa media, sa Pathfinder, but ang Mas Amicus is nag-focus siya sa campus evangelism. So, ga-implement siya og mga programs to uplift the moral, spiritual, and physical development sa members as well as sa non-members organization. What help or mga ma-offer ninyo sa atong mga kabatan-unan at the same time to ensure pud nga ilang mga academic responsibilities dili mapektuhan. Oo, yes. So, since nag-focus man siya sa campus evangelism, so ang mga programs is more siya sa under sa campuses. So, na mga Bible studies and devotionals, as well as ang kasagaran mga problems ang gina-cater is usahay na asalay mga Sabbath classes kay ang uban gid ana kay dili man jud SDA institution, so tabangan na mo sila, and then so that in the future sila po yung maka ministry silang classmates as well as their professors. Nino ta siya nga program Ate Bing, no? Yes. Campus Ministry. Na unsaon man pagka-member sa usa ka estudyante anang Mas Amicus? Okay, so I don't know sa Oban Union Conference, but under sa NCMC is naa sa Mas Amicus Constitution bylaws nga you have to be a student nga enrolled. And there is sa NCMC is natin ginatawag nga Mas Amicus districts na ay CDO, na ay Marawi, na Iligan, so they can approach the officers how to join the activities sa Mas. Wow, para mag-iyahan atong Naidugang youth. sa mas, ang mas magod, importante na siya kay dili man na Adventist nga eskwelahan sila nagatin. And nga mga exams nga during Saturday, okay Pwede na siya na kay makatabang mas. makatabang ang mas ana. And I think na may mga activities, no? This is the right time nga you have announcement. Sa Promotion? youth department, atong gina-challenge o ipaabot sa atong mga batanon nga mo appeal kita sa buluhaton sa youth department. Ang atong mga EY leaders atong gina-challenge o atong ginadasig nga mo appeal mahimo sila nga mga master guide, mo join sila sa Pathfinder program. Tungod kay nini karon nga mga nanghinapos nga makadlawan, ang mga youth dunay daghan nga mga lingla. Daghang mga Kuya lingla, Will. dunay mga mag-recruit dito nga okay kayo, maayo kayo, maminaw ka, okay kayo niya. Diha na nimo mahibaw-an nga dili day mao ang pag-recruit. Tungod kay ang youth dali ra baya kayo ilaron ang youth. Oh, ana mo na labi na gugma nga dali ra kayo. Mo na nga kinahanglan nga ang youth karon sa sa mga leadership na mo, ang leadership gahimo nag-train ang mga youth leadership sa mga batanon. Tungod kay ang mga batanon dali ra man malingla. Leadership labi na sa Hingoo karon katapusan do na may gipahigayon nga leadership training sa mga batanon nga nanang leadership nga training nga ang mga youth dili sila ma-involve dito sa gawas kundi dili mag-participate sila sa buluhaton nga gisangon sa Ginoo sa matag usa labi na sa mga batanon. And I think na may oo. coming bloodletting. And unyang hapon akong imbitahan diri sa Metro Cagayan, doon na tayo bloodletting program sa atong Adventist Youth Society sa under leadership of Pastor Teddy Ba ang magpakuha mog dugo unya kita ta sa Central Church Cagayan de Oro Central. Kung daghan mog mga dugo diha nga kaya kuha og 5 ka bag pa na to na kay para apil ta makatabang ta tungod kay karon daghan ang nagsakit og dinggit, yes. daghang mga kinahanglan dugo ato nang tabangan sila mga kapatid. Salamat kayo Kuya Wing and Chris Lino sa inyong time nga gigahin dere. O karon mga kapaglaom, maminaw na putag usa ka pinasahingah awit aniya ang There is Nothing Greater Than Grace dere lang sa harana sa Kabuntagon. Feels like they've lost it all. Over the edge, and no one there to break their fall. What do you say to someone who feels so unloved, giving themselves away a little bit every day just to be good enough? And what do you say to a hopeless soul who can't remember
of their control. There is no valley, there is no darkness, there is no sorrow greater than the grace of Jesus. There is no moment, there is no distance, there is no heartbreak He can take you through. So before you think that you're too lost to save, remember there is nothing greater than grace. What do you say to someone whose life is on the line, and they ensure what happened after their last breath in time? What do you say to someone whose belt wound you can break through, and it's so hard for them to hear the truth? There is no valley, there is no darkness, there is no sorrow greater than the grace of Jesus. There is no moment, there is no distance, there is no heartbreak He can take you through. So before you think that you're too lost to say, remember there is nothing greater than grace. Don't lose hope, don't let go, don't give up. You were not alone, you were not alone. There is no valley, there is no darkness, there is no sorrow greater than the grace of Jesus. There is no moment, there is no distance, there is no heartbreak He can take you through. So before you think that you're too lost to say, so before you think that you're too lost to say, remember there is nothing greater than grace. Greater than grace. Youth. The one who easily thinks he or she is right. The one who believes he or she is capable of doing everything. The one who portrays everything is under control. Well, we got to think again. Our youth, according to Dr. Jose Rizal, is the hope of our fatherland. But with some saddening news on media today, young people turning against the government, against the standard principle, how should we help them follow the path to fidelity? What are the common reasons why this is happening to them? Help save the bedrock of the strong foundation in Youth Think, today in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom noog kauban nato karon ang maabtikon nga pastor sa North Central Mindanao Conference, Pastor Alfredo Dichos. Good morning, Pastor. Good morning, sa Pastor. sa mga listeners.
Yes. Oh, Pastor, salamat kay sa imuhang time. Og ba ganan jud kani si Pastor nga mag-uban, usahay lang busy na jud kay si Pastor mag-go around sa iyahang distrito. Hindi siya crusade dito sa ilaha sa El Salvador, Pastor, pero iya lang yung taga-kuan. Oo, daghang kay salamat, Pastor, no? Og kay kano ba kanang importante kay ato istoryahan karon, Pastor, kay ang mga kabatanunan, di ba gani nag-istorya ng AYS ug MAS. Pastor, unsa gyud di ay siya ka importante ang batan-on sa ato ang society? Okay. Kung maingon mo kung batan-on, imo tan-awon from 15 to 30 years above, consider pa na siya nga batan-on. Now, tan-awon nimo karon, doon na ba gitawag og millennials, Generation X, katong baby boomers, post-millennial. Karon sa atong kapanahonan, ang role sa atong mga batan-on is very important. Nga naman, kay dako kay na sila og matabang sa pag-renew, pag-refresh sa ato nga society. Nga naman, sa ilang pagkabatan-on, abti ka na sila, grabe na sila exploration. Kung imong tanawon karon sa atong society, ang mga batan-on mauna ang mag-una-una dito. Dahil ang mga kining mga edad-edaran na musunod na kay ang influence sa mga batan-on grabe. Oo, kay na sila ang energy. O grabe, very energetic kayo. Pastor, matod pa Ma'am Jel, matod pa ni Dr. Jose Rizal, ang mga batan-on mo ang paglaom sa bayan. Yes. So Pastor, dunay mga batan-on karon nga nagsubak-supak sa gobyerno. Unsaon man nato ni sila pagiya? Tinuod gina siya daghan kay ato mga batan-on imo makita mga balita matag karon og unya nga mag marcha-marcha mag-rally din ha. Tungod manggod kay ato nakita nga kini sila nga mga batan-on napadala sa eskwelahan, dili ta mo mention og school, nga wala nila gi-incorporate ang values ni Jesus Christ. Ilang gihimo more values sa kining gitawag og idealism, politics, nga mao na hinungdan nga ilang tan-awon nga mao ni ang ilang himuon gusto himuon, mag-lead sila din ha kay mao ni ang ilang gustong may tabo. Mo na imo makita magsupak-supak bitaw sa atong gobyerno karon. So mao na siyang mahitabo sa atong mga kabatanon kung wala ang values sa panimalay nga naa si Jesus Christ. Di ba? Kay typical man po siya gyud, Pastor, do kita mga batanon man gyud sadta before. Hala ba sakit. Wala na gyud siya mga sumpay. Batanon pa gyud siya, Sa Pastor. youth department, ma'am, basta ang imong heart nasa batanon Batanon pa gyapon kamo nang iway leader gyapon tawing. Pero Pastor, ba typical man gyud kay na siya, Pastor, no nga mga batanon is ideal tungod sa kanang ilang mga tungod sa unsa na kailang kaaktibo, ka-agresibo. Idealism ba? Siya, Labi na Pastor. sa politics, okay. Oo. Pero unsay siya diferensya de, Pastor, nga kana bitaw ang iyang idealism nga gigamit sa unsa di ay ka-significant ang idealism sa pagkabatan-on de, Pastor? Okay. Kung naa ka sa gawas, kung layo ka sa Ginoo, ang naa masilsil sa imong alimpatakan permanente, mao kining mga butang sa kalibutan, unsa nagakahitabo sa politics, unsa din ha ang gusto sa mga tao, nga nabitaw daghan imong makita ron nag-eskwela ang mga batan-on pero mo gawas mo adto dito tungod sa gitawag og idealism og politics nga gusto nila nga maoy focus sa ilang hunahuna. Now sa atong church, daghan magyapon tag mahimo ni ana. Ang atong church dunay mga program. Gani bago pa silang gi-interview. Doon na tayo Masa Maikos, doon na tayo Fatfinder Club. Daghan kayo nga atong mga batan-on mabutang dito nga ma-train sila opposite sa pikas. Yes, kay kaning mga training sina dili lang siya leadership sa church but at the same time leadership sa society. Yes. No, that you will use your talents and capacities for good use. Ang nakanindot po diha, ma'am, nga ang mga youth dili na pud mo adto sa gawas pa nga naa sila sa church. Kaya usahay makatako dito sa gawas, ang ilahang mga style na pareha na sa gawas. Kalibutan. So Pastor, giunsa man ni pagpaagi ang church, do na bay gihimo ani sa mga batanon nga malayo niining mga pagsulaya? Okay. Sa ato nga church, doon na tayo dako nga mahatag. I would encourage the youth nga mo join sila sa gitawag og socio-civic organization nga mo promote og maayo nga pagbuluhaton ngadto sa society. Ayun. Kaya ang atong church, muna kung ingon kagay na, nga ang church daghan kay mga activities nga ang mga batan-on malayo ni ining nagakahitabo sa kalibutan karon nga ang atong batan-on murag didto padulong. Pero sa atong church daghan kay ta, di ba? Sa EY grabe kadaghan atong activities. O galing lang siguro wala sila nagayran pag-ayo nga mahatag ni sa ilaha mo na nga more sila didto kay ila makita nga very attractive man sa gawas, di ba? Pero kung ato ning himuon sa church pagtabang sa atong mga youth ay mobalik na sila. Ang foundation nga atong mahatag sila dili gidunta basta-basta. Oo. Modesty aside, no, nahimo tang ba ang leadership sa church, kaya bitong member ka sa AYS o aktibo tang member before wing sa MAS ba nakatabang kayo sa kung unsa ang atong panlantaw sa society. Yes.
Pero pastor, nganong makita nato this is happening, it's sad ba? And it is like mura bitaw gakahadlok ka kung unsa na lang gyud ang kaugmaon sa tong kalibutan ko inana ang mga batanon. Pastor, what do you think are the reasons nganong inani ang mga batanon nato? Usa sa mga rason nga ako nakita nga atong mga batanon na himong ingon niini tungod kay labi na dili man nato mablim ang atong mga ginikanan. Natanawa na gud ning mga kabataan nga gipa-eskwela sa dagko nga mga eskwelahan sa atong nasod. Tanaw nimo ang incorporate nila dito sa ilang teachings lahi kung kita ni adin sa sulod. Now ako personally doon ako'y pagmahay nga nahimo ko nga nag-alagad nga dako na. Kaysa una ka mga bata tanon pa ka daghan kay kag matun-an nga mga butang nga unta dili ka mo incline din speakers diri unta ang imong inclination pero sa diha naman ka nakabalos ka matuoran nga dako na ka munang moingon ang uban nga nagregret gyud ko nga ngano nga ulahin ako nakabalos ka matuoran. By the way ako high school na ko nahimo nga member sa atong church. So wala ko'y background sa makang awi nga kanang pathfindering unsa ba wala gyud. So muna nga sa ako karon may lagani kay na pastor ko. So nausap ang imong gitawag kanang idealism ba nga mao ni ang atong panglantaw. Oo, niya ang family gyud pud pastor no dako kaayo siya role pastor no. Kung ang imong family sa gagmay pa mo ang background okay kayo. Imo nang mo bitaw nang ingon Biblia train up a child. Importante kay na kay tradition sa atong pamilya karon na pa ba makita pa nimo gamay na lang di ba? Gamay na lang. Gamay na lang kanang amin sa unawing grabe gagmay pa ta grabe. Amin kita. Pero karon ay pino pa pinon. Apir na. Ay wala. Wala na, di ba? Or tax na lang. May na lang kani mga pirwing kay may na ang uban jud kay mosulod ra di na kay balugi ni ka. Asa naman? Narinig ka? Di ba? So ang bonding sa family pastor no. Dili na magdungag kaon. Magatubang murag lagyo kay sige rag text di ba? So lahi na kayo. Lahi na gid kayo. So pastor unsa man natong matabang sa atong mga batan-on karon nga sa Bible nag-ingon diha nga hinumdumi ang imong magbubuhat. Yes. Nasa Ecclesiastes. Kanang giingon sa Ecclesiastes nga remember thy creator in the days of the youth. Buti pasabot ana nga while we are still young sa atong pagkabatanon ato hinumduman kay si David Maury nag-ingon siya nga sa atong pagkabatanon imo makita ang gitawag og energy, sensitiveness ug kining teachable. Dayon kanang dangerous sa tumoy. Kanang teachable. Ang bata ko imong tudluan dali ra kina makakaton. Pero tiguang na wala ko nag ikaw na tiguang na gahi na kay tudluan. Pero sa panahon sa imong pagkabatanon sayon. Din panahon sa imong pagkabatanon sayon mag-alagad sa Ginoo mo adto kag simbahan bisag sa imong baton kay abtik pa ka. Kay kung matigulang na ka, brad kuyog ta. Dili na. Din kining katapusan nga gisulti ni Mori kining gitawag dangerous. Kaya mga batan-on karon mohilig nag-exploration kana mo-explore bitaw. Drugs, pornography, alcohol, peer pressure. Imo nang makita sa atong kabatan-onan karon. So muna nga ingon si Mori nga sa atong pagkabatan-on ni ani upat tungod kay very dangerous kining gitawag og sa ato pagkabatan-on sa katuigan sa mga kabatanunan. Oo, and it's not really, but it's dangerous. It's not really helping the youth. Pastor, unsaon man nato siya, Pastor, og kanang inganyo. In closing, Pastor, sa ato ang mga batanon nga kay dako siya kay ni siya ba to be active in church and at the same time to stick with your family because at the end of the day you have nothing but your family. Yes, ang importante ra gyud ako ikasulti sa ato mga batanon karon no nga importante gid kayo ang atong pamilya. Usahay magsuko-suko ta sa atong magpapamulakaw ta. Pero at the end of the day, asa man ta moadto? Balik Kisa may itong balikan, kisa may itong atuan. Kanang friends nimo, mayroon man nagdaghang nga kwarta. Magwa na kay kwarta, asa man ka? So ang atong pagrespeto, pagtahod sa atong ginikanan, importante gid na. Kay kung wala na siya, unsaon na lang ang value sa mga kabataan karon. Unya si Ginoong Hesukristo naagid kanunay sa atong kinabuhi. Amen. Okay. Ang sa Ten Commandments, ang balaod nga dunay saad, mao ra man ginahigugma imong correct. Honor thy father and thy mother. Ug wala man gyud na siya na usab. Pastor, bago ta mo close, Pastor, gyud you have greetings sa imong mga kadistrito o kapamilya. Okay, gusto na ko panimbayahon ang mga kaigsunan sa Everlasting Association, labi na gyud sa El Salvador Church nga culmination karon sa Happy Family Bible Seminar. Karong hapon doon na tayo baptism. Birthday sa akong usa ka buok anak o sa among isa ka babae. Then dili na lang ko maingon nga akong birthday karong Monday. Magkita ta, speaker ko karon sa Garden Church. Good morning sa tanan. Advance happy birthday, Pastor. So, thank you. Magpaabot mi sa imong text kung asa ta magkita. Kuya, may pagko ko nagsabat. So no, mga kapaglaom, so naay mahiganay kat ka unsa nakatiguman gakahitabo karon sa El Salvador ug si Pastor diri siya sa atong SPUC Garden Church. So magpadayon ang imong ang atong programa diri mga kapaglaom no ani aha na pug ka naglakaw-lakaw sa kadalanan wing ang Bible Beats.
O unsa man ato isayod sa atong mga kapaglaom karon? Ato isayod sa itong mga kapaglaom karon sa atong una nga ginikanan, labi na si Adan og unsa og pila ang edad nga namatay si Adan. Okay. So ready na ka? Ready na kayo ganina ra. Ganina ra. Ato na sila katon. Suta. Sige. Pilay edad nga namatay si Adan. Sige, taga-clue. 20, 30, 40. 30. Ato bang? 930. Hey! Naka. Agi ang ala. 920, 930, 940. 930. Ang tama tubag. Yes. Unsay edad nga namatay si Adan ang atong unang ginikanan? 920. Kuha na itong isa. 930, 940. 930. Ang tama tubag. 930. Yeah. Namatay si Adan. Pilay edad niya namatay siya. 930. 930. Ikaw. 930. Dili na kapipis. 930. Ang tama tubag. Pila, Pastor? 930. 120. 930. 1,000. 930. Tama tubag. Usa? 930. Makita yan sa Genesis chapter 5 Kami na po'y muduyan dia. Hawa na mo dia. Unsa may edad namatay si Adan? Limtan. Ikaw, ma'am. Charol ka mong duwa. Magbahin mo. Ikaw sa 920. Ikaw sa 930. Di ansiran. Ha? Sige, ikaw. Sige. Ikaw una. Oh, 920. 920 ikaw. 930. Ano man tumag sa? 930. 930. Genesis chapter 5 verse 5. Sige. Isa ka interview ka na mo. Ay, isa pagbabay-babay. Pila may edad namatay si Adan? Ang 930 siguro. 930. Ano tumag? 930. Correct, si Nakadaog Nanay. ka. Nakadaog! Nakadaog si Nanay. Yes, Harold. Wing. Kita ni mo. Damogin nga singot to. Pero Nagkatuta tingin- dito sa mga tin sa mga taga-sipak. Taga-sipak. Oh, Ang uban taga Iloilo. Taga Iloilo. So, unsa man imong experience karon sa ato ang pagsuroy sila? Akong experience karon sa pagsuroy. Oo. Nalingaw gyud kay ko kay ang uban makatubag, Ang ang uban. uban pod makalimot. Leo, makalimot. Dili sila ingon nga wala sila kabalo sa Bible pero nakalimot. Oh, nakalimot lang. Importante gyud nga magtuon sa magtuon sa kasulatan. kasulatan. Oh, makita na sa Genesis Chapter 5 verse chapter 5. 5. Oh, so diha tanahon nila na diha nga kana nga verse na diha ang story sa atong una nga magdikanan sa kamatayon ni Adan. Ni Adan ug ni Eva. Thank you guys imong pagkuman ako karon. Ako pasalamatan The Black Music Ministry and Mr. and Mrs. Rex Gonzaga and si Ma'am Dina diha sa US. Thank you so much sa imong suporta sa Bible Beats. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagahatod sa kamaturan, Harold Ray Baslot. Awing indino alang sa Panibaya sa Kabuntagon World. May buntag mga kapaglaom, happy Sabbath kanilang tanan. Nasab kita sa itong segment ng Let's Pray Today. O kinihingayon atong igahin alang sa itong hiniusang pagampo sa itong 777 prayer. O apilan to sa pagampo ang inyong mga ipadalang prayer request. O kauban sa pagampo si Pastor Alfredo Dichos. Pastor, salamat kayo sa pala sa pakiguban. Ano yung pastor ang mga prayer request na itong iapil sa itong pagampo? Una, itong iapil sa pagampo ang inahan ni Brother Benvenido. Benvenido Humainon nga na-hospitalize karon tungod sa yang high blood. Si Mrs. Merly Kagmat nga dunay stage 4 na cancer. Si Sister Edita Azcuna doon na siya mga allergies. Si Sister Juliet Roquilio Ladublan matud pa niya her health is not in good status right now and we are praying for God's intervention. Si Miss AJ doon na siya congenital heart problem. O doon na sa ka-viewer, no? Si Sister R, nagpaila siya sa iyang pangalan ng nani. Doon na siya na-diagnose og leukemia. And lastly, let's pray for our GSAT connection. Mga kapatid, kung napansin ninyo sa ato ang GSAT karon sa mga TV connection nato, medyo na ay problema, di na kayo maklaro tong audio and until now panikamutan pa siya nga fix. Hinaot nga kini masulbad sa pinakadaling nga panahon. Pastor, shall we pray? Okay, mag-ampo ta.
Gamhanan nga Dios ni ining mataw nga takna sa kamuntagon sa adlaw igpapahulay, amo iuli ang amo pagdaig ug pagpasalamat kana kanimo tungod kay ikaw ang tinubdan sa tanang mga panalangin ug grasya. Nini kabuntagon o Dios, doon na kami mga pinasayang hangyo nga anak kanimo. Doon ay mga tao nga nga hospital nagbalatian. Bienvenido Humaynon, Merly Kagmat, Edita Ascuna, Juliet Riquilio, Miss E.G. o kini sila dunay nagkalalain nga mga balatian nga naa karon sa tambalanan. O Dios, amo gibati o giisip nga sa among tagsa-tagsa ka makugalingon wa gyud kami mahimo gawas kun ikaw mag-intervene. Hinaot nga imo silang duawon sa balay tambalanan diin sila na-confine. I-extend ang imong gamhanang mga bukton, panalangin ni ang mga doktor sa mga nurses nga nag-atiman ngadto kanila nga pinaagi sa mga medisina ug sa imong panabang kini mahimong instrumento sa ilang hinanali nga kaayuhan, mahibalik ug ma-restore ang ilang maayong panlawas aron makapadayon sila sa pagpangalagad, makabalik sa ilang tagstag sa kapanimalay nga nagmalipayon ug malinawon. Amo sab giampo sa pinasahi ang GSAT connection nga unta kini mo improve aron nga makahatag og maayo nga signal ang pagtan-aw sa mga katawhan, mamahimo nga maayo og nindot aron ang imong mensahe mo kuyanap sa nagkanalaing dapit bisan pa man ngadto sa tibuok kalibutan. O Dios, wa gyud kami mahimo kung wa ikaw busa ang among kaugalingon among gitugyan nga na kanimo. Hinaot kay imo kaming pasayluhon sa tanan namong mga sala aron ang among pag-ampo ni taknaa modangat sa imong trono sa grasya. Daghang salamat o Dios sa imong pagdungog pagtubag sa among mga pag-ampo. Pasayloa kami sa among mga sala kining tanan among ginasalig ug ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Salamat, Pastor. Thank you. O sa itong mga kapaglawom, kung doon na kami mga prayer request, pwede ka rin yung padala sa itong Facebook page, ang Panimbi sa Kabuntagon World, o pwede usab sa itong contact number na makita sa mga TV screens. Kinang let's pray today, where you don't have to pray alone. Sang dalan
sa malinaw suba sa unahan yutanggihan dumta way ka gol ni kasakit sa matahong puluyan dito sa langit. Tanang mangan tukita sa puloy ang matahong isang yautang paglaom ngadtos makasasala sa unahan sa malinaw suba sa unahan yutanggihan dumta way ka gol ni kasakit sa matahong puluyan dito sa langit dito sa What a beautiful name it is. Nothing compares to that. Ang pag-ibig mo sa'kin. Music is God's gift. Kalibutan, hukman niya. Pasin ang mga buhat mo. Dili ang kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbiya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. One of the reasons why people are hesitant to share their blessings is because they think they have none. But realizing the fact that there are things that we already have could also be a blessing, just like our blood. Join us tomorrow, September 7, 2019 at 1 p.m. at North Central Mindanao Conference Room as the Youth Ministries Department of North Central Mindanao Conference conducts Bloodletting Drive. Join us, for God is calling you to share blood in saving lives. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Lain na pun nga suliran na atong Tagalog pagtagad diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko ka professional na searching for the one.
I know nga nindot yun ko kung kauban sa pagtuo. Daghan kong pag-ampo apan nalibog ko, adunay babae nga kauban nako sa church. Apan hasta ka maldita. Gwapa man siya, ganahan ko niya. Pero dili nako ilimod nga maldita gyud siya. Ay. Aduna pud ko'y amiga nga dili kauban sa pagtuo apan buutan kaayo. Unsaon man Ay. ako ni? Diba? So asa ka sa gwapa nga maldita or sa gwapahon pero buutan nga pero wala sa pagtuo. Dili mo Or pareha lahi, og oo. pagtuo. Di wala dili sayo tong wala sa pagtuo. Dili siya pareha og pagtuo. Asa mo ka fit? Okay. So asa yun siya. So mga kapaglaw man na po ninyong kabarkada sa buntag Sabado o kauban si Pastor Ditchos nga muhatag og tambag ani nga problema. So Fitz, kung ikaw si lalaki, ikaw ba yun ni Fitz? Mura ganing ikaw ni Fitz. Siguro ma'am, kanang nganong maldita na siya sa imo, kaya di siya ganahan sa imo. Di kanya feel. Hala, ng hugot maldita na, kaysa- Fitz. Hugot ba ito? Di ba? Mo nang, pero kung ganahan sa imo, di siya maldita eh. Pero dapat ilonin mo siya. Because, Dili dito ganahan si mo. siguro. Unsa na Fitz, an experience with love? Ana. Kawa. Ginawa ka na siya. Pero siguro, ang mga tao ngayon na, ilara ng facade. Ilara ng pang protection sa ilang kaugalingon. Pero kung mailhanin mo sila, beyond na, ma-break na nga wall, siguro na po na sila yung good side po. Pero kung sa kuha, kung semi-split mo ka na bang maldita or dili maldita, mas maya siguro ning kaning maldita pero i-discover ang iyang good side po. Tanang yung good side. Kaya wala ka kabalo, basin gihigihimo ra na niya para pang protection lang siyang kaugalingon. Wow. So And na po siya defense good side tungod mechanism. kay nasa pagtuo sa Ginoo. So nasa good side in short. I-discover lang na siya. So Okay. defense mechanism lang siya ang kamaldita sa iya. Oo, ha? defense. Oo, di ba kay bonus na biya kay guwapa. Guwapa. Pero ikaw UP guwapa. Pero slight. Slight. Okay. Ako, Ma'am Age, mutuod ko kada babayi na ginay pagkamaldita. Pero naay maldita nga nasa saktong lugar. Ano yun? Saktong panahon. Naapoy ubang maldita nga medyo nasubraan pod gamay. Oo. So kung ako ang iyahang pangutanon, mas i-prefer gyud ako nga tan-aw ka sa attitude. Anyway, dili man pod ka magdali nga minyuan dayon na nimo diretso. Then di ba ang ato biyang role diri sa kalibutan is atong isangyaw ang maayong balita Amen. dito sa mga wala pa nakadungog. Amen. So muna ako sa Basin pa di ay I mean, hindi siya pamaagi. magdali, pero importante yung i-consider ang attitude. No, kay Careful murag kumbaga ta. sa pagpanarbaho bitaw, ang attitude man ay EQ, tanawon o oo. EQ more than the IQ. Emotional Bingkat. quotient. Unsa slight pod ka? Secret, si Jamel na lang pangutan. Bitaw, oy, kani magud baka ang mga lalaki ba mislabeled nila ning maldita. Dili ra bid ana jud. Gingon ni Yop, kaning mga babae na jud mga pa-attitude ba gamay. Pero at least pod Na may good side. at least po dili po nila nga basta-basta mino. Or baka tinuod. pag pamaagi po na nga na magpalugit pod gamay ba Fits? Ana ba ng mga maldita effect. Bakit ako? Pero ingon sila, the more daw ka maldita, the more daw ka gwapa. Di ko. Di mig agree. Kaya wing, agree ka ato. So dito talaga sa maldita dyan. Ay, Pagtagpong ampo ni mo kila, na dili gwapa. brother. Pasensya. Iampo na ni mo na brother kay maghisgot na rabatag mga kinaiya. Lisod ra ba na siya kung unsa jud na iyaang nandan or iyaang batasan sa kay batasan na guna no na-imprint na si mo so lisod na siya maliso or ma-change so iampo na og ayo kung asa man jud ka aning duha ka babae. Anyway, murag dili pa man pud siya sure jud siyang feelings kay gaduha-duha pa man siya no. Pero i-make sure pud nimo imong feelings toward aning duha ka babae. Ba kung asa gyud kay na pa man siya options kay manguyab pa man siya. Lagi. Di ba wing daw bigi unsa gyud nimo pili wing? Dunay. Ani ni siya. Ang gwapa ug laig batasan, dili na siya mausap kuno ang batasan. Ang medyo dili kay gwapa, pero buutan ang nao mausap pa ipabikibilo na. Usap Ana. na. Okay na.
Pero kaming mga lalaki ganahan mig malita kay musukol. Musukol na siya. Ang butan pag imong singhagan, wala na. Oh, dili na siya kay butan man. Pero malita pag singhagan imo musukol man ang kuha ka diya. Wala na ka. Murag paubos po ka. Dili po ka makapalabi sa imong gibati. Ano ni mga lalaki? Pag malita dili makapalabi sa ilang gibati. Kay malita man. Musukol man. Disiplina lang. Disiplina. Na-realize ni mo ka trainer kito wing. Layon ka wing trainer. Igo man. Ang may mo diya kung ganahan jud ka anang malita nga gwapa, gamito nimo mong diskarte katong mga moves nga mga balak-balak, mga hatag bulak, kantahan nimo diha balak nga kuhaon ko ang bituon ug akong ibutang sa imong dughan. Kanta dire kat. Ana na imong buhaton. Kanang maldita ganahan po na sila og kanang magminalito ka gamay. Ayaw pa ubos-ubos, minalito ka ganahan ko ani kay musukol ni imo nang malituhan. Unya imo na siyang builuhan nimo nya kalitan din nimo nagbiya. Mingaw na gani na nimo. Sure na pagbalik nimo mao na siya. So balik ko yawig ganahan mong babae nga ma-challenge mo. Ganahan mo ma-challenge ang laki kay wa may challenge og dili lita. Malita di way challenge. Hala. Magminalita gani ni siya. Jimel, kay balon na kag-asa. Agin sa tawagon. Bitaw, kini nga side pastor, unsa man siya kay ang nasa simbahan, kauban sa simbahan, pero malita kayo. Ang naa dito sa gawas, pero butan na sad. Alang din nagpadala no, kini siya nga problema. Common man ni siya. Makaingon mangod kag maldita ko sa kababae. Sakto tong giingon niya labi na wa siya gana si mo. Minalditahan gid ka. Pero makatunon siya lalaki nga ganahan siya gupuhan siya, dili nimo makita ang iyang pagkamaldita. But anyway, sa pikas nga side o sa pikas nga side naa gina sa babae. Ang importante lang sa kinin ng sender nato karon nga samtang doon na pa'y panahon, it's better to break a heart than to break a home. Og nag-ingon po ang balang kasulatan sa 2 Corinthians 6:14, don't be unequally yoked with the unbelievers. So samtang doon na pa'y panahon sa iyo pa, uyab pa man sila, pwede pa man yan na matas kay malagi na lisod kay ang batasan, lisod kay usbon. Ang dagway sa pagkakaron, o tanawa mo mga gwapa na kayo mo, di ba? Kaya tungod sa atong technology karon. So, wala ko nag-ingon na kamo, ha? Wala ko nagpasabot ka kamo. Kay, gwapa na magimodaan. Pero sa akong pasabot nga ang batasan, lisod kay ni mo usbon. Kung gusto ka nga maghikok sa imong kinabuhi, mao na, pero dako pa kaing panahon, pwede pa nimo na siya dili dayunon, pwede pa ka mangitaglain, iampo sa Ginoo, aron nga ikaw magmalipayon sa imong kaminyo. Daghang salamat. Ba? Okay, niuyon gyud sa imuha awing pod si Raymond Opina sa kung unsa ang kuan unya kanang unsay tawag ani sa amo ang letter sender ba? Kana man na lang gani ka kay babae gyud ang imuhang options no. Kanang unsay tawag ani? Tanawa lang gyud siya kay ang batasan lisod gyud na siya usabon. Diba? Kung asa gyud ang imuha dito baka sa kanang magkasinabot mo or sa magsilang kag sabot ba? So mo na siya kung pangutana nga ibilin sa imuha karon. Unta nalamdagan kanamo sa amo ang mga insights diri sa amo ang mga kabarkada. Og karon moadto ta sa Antelope Canyon dito sa ato ang Edge of Wonder. You are about to explore to a gorgeous city where you can find the swirl and twirl of rocks with its glowing red rock walls heading to the bottom of the earth. Welcome to my home for almost 3 years now, Page, Arizona. Page, Arizona stands at the center of the world's renowned Grand Circle, a collection of parks, monuments, historical sites, and prehistoric Indian ruins that includes a genuine geological icon of West America. And one of my best pick I can offer to you is the Antelope Canyon. This unique landform looks like a wave of the sea frozen in stone. According to the history,
Antelope Canyon was formed by erosion of Navajo sandstone, primarily due to flash flooding and secondarily due to other subaerial processes. Rainwater, especially during monsoon season, runs into the extensive basin above the Slat Canyon sections, picking up speed and sand as it rushes into the narrow passageways. Over time, the passageways eroded away, making the corridors deeper and smoothing hard edges in such a way as to form characteristic flowing shapes in the rock. Flood that left a magnificent design on the canyon walls. And this reminds me of a flood that happened thousands of years ago. Flood that cleansed and renewed the earth to its new beginning. A time on the earth's history when God saw wickedness in the hearts of mankind, and He wanted to wipe out the earth with flood. Noah found favor in God's eyes. Upon the very specific instructions of God, the ark is built. People are invited to come, even animals. But unfortunately, people did not believe Noah. Only the immediate family of Noah entered in the ark. Rain fell for a period of 40 days and nights. God has promised to never ever destroy the earth again with flood, and He placed a rainbow in the sky as a sign of His promise. God intends to cleanse the earth again, but this time through fire. When? Only God knows. This is your friend, Charm Pamisa Sananing, for The Edge of Wonders. One of the reasons why people are hesitant to share their blessings is because they think they have none. But realizing the fact that there are things that we already have could also be a blessing, just like our blood. Join us tomorrow, September 7, 2019 at 1 p.m. at North Central Mindanao Conference Room as the Youth Ministries Department of North Central Mindanao Conference conducts Bloodletting Drive. Join us, for God is calling you to share blood in saving lives. Yes, no, unya makita ta dito sa North Central Mindanao sa bloodletting program sa Youth Department, no, under Pastor T.D. Baang. Kita-kita ta diri Metro Cagayan o asa mo moabot mo diri, kita-kita ta unya mga kapaglam. And karon in kabutagon moadto na sad ta sa atong birthday bulletin o atong tanawon ang mga birthday celebrant. Happy birthday to Sir Ven Caballero. Happy birthday! Nilo Tigon, happy birthday, Happy sir. birthday. Sharon Nazaro Picalco, happy birthday. Raynil Kadira. Happy birthday, sir. Happy birthday. Lynn Ruby. Ma'am Lynn Happy Ruby. birthday. Pastor Pastor. Harley Ibanez. Pastor, happy birthday, Pastor. Pastor. Venus Pamisa. Happy birthday. Happy birthday. Emmanuel Pactol. Happy birthday. Ethel Gale Plaskita Makinano. Happy birthday. And Randy Hey, Balito. Sir Randy, happy birthday. Honey Grace Kaymor. Dave Happy birthday. Patigayon. Happy birthday. Alwin Galvez. Happy birthday. Stephen Hain. Stephen Hain. Yes, Steph, happy birthday, birthday. Steph. And Lovely Kulangop Maata. Maata. Uy, si Bumilson, Happy yung birthday. screen name. Wow, kakit siyang name. And si Bumilson. Pastor. Isa pa. Pastor. O, di ba ito i-greet? Dichos, advance Advance happy birthday, Pastor Dili- Dichos. Sa Monday. Kinsa Sa Monday pa. Oo. Eh, mga kapaglam, sige, ato ng kantahan na ato mga birthday celebrants. Happy birthday to you. Okay. So, atong Alright. Greetings. Atong ipanimbaya. Bible trivia question for today. Unsa atong pangutana? Yes, Si mga kapaglam, napangabang atong na. pangutana. Pangutana is, sa akong linghod nga panuigon, ako nagsugod na sa pagserbisyo sa templo sa Dios o kini nagpadayon sa tibuok na akong kinabuhi. Nahimong propeta nga maoy nagdihog kang Haring David. So pangutana, kinsa ako? Kinsa siya? Ngano? Okay. Tawag So, na. tawag na sa 0927-777-5602. Again, 0927-777-5602 para sa tubag na to ato nga pangutana. And O we karon will atong go- ipanimbaya, Ma'am Ange, ang atong mga viewers. Happy viewing sa atong mga kaigsunan diya sa United Sewing Association o sa Ingog City. Ako mention no sa atong mga kaigsunan diya, si Bimboy, si Kuya Maclovin, Eddie, John Renan, Jefferson, Jaden Dave, JR,
Kay dating Juanito, Pupol, RD, Stephanie, Vanessa, and Villaruel Humawid. Happy watching sa inyo tanan. And Ma'am Rebecca Kabahit, happy watching. And Sir Tatay Dugos, belated happy birthday sa imo dara tatay. And happy watching also to Marian Montero diya sa Iligan and sa atong mga viewers pod sa Luzon, Mama Papa diya sa Quezon City. Yes, no, mga kapaglaom, daghan kayong salamat sa inyong walang puas nga pagsuporta diri sa amo ang panimbiya sa Kabuntagon World o ang katibukan nga Hope Channel Philippines. Og akong i-greet lang no ako mga kauban diha sa USTP Cagayan de Oro Campus. Congratulations to the Research Office for hosting the 2-day Research Summit. Salamat kayo sa mga participants ug sa mga evaluators who spent their time nga patanaw sa mga research output sa university og diya sa Lumbia National High School og especially Architect Dumpa. Salamat sa kanunayong pagtanaw og dinha sa imong mama. Regards. Kuya Michael Huson, Kuya June Baguio, Movement of Adventist Students, Excel. Yes, and gusto po na ako, or I would like to take this opportunity, no? Condolence sa Hinargi family, sa akong lolo Valeriano Hinargi, og sa iyahang family. Sige lang, kay ang Ginoo nagtanaw man kanato. And gusto na ako i-greet ang atong mga kaigsunan diya sa Balod Church diha sa Cebu, atong mga harana songs na abot na diya, maski man dito pa sa lupa, Lantawan. Maayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath. Aduna po tayo greetings. Good morning. Greet ko sa akong family, Donald diha sa Aplaya Hasaan, nila Jerelon Jerome og Jaymar, og especially sa asawa Jelma Donal og sa akong mga silingan diha sa Aplaya Hasaan. Miss or greeting from Ronelo Donal. Yes, dunga greetings. Good morning. Greet na ko ang mga Acera family, Cardenio family, Ekaliko or Etchalico family, Okda family, Gika ni Linlin, Cardenio, Acera. And good morning and happy Sabbath sa Jemel Cabahog Senior and Anita Cabahog, Ann Bugayong and Randy Bugayong at Chicago, Illinois. We miss you and we hope nga makauli na mo balik diri Mommy and Daddy. And also sa akong magpapa diya sa Osamis City, get well soon sa akong papa. And greetings. Yes, ano na po, greetings Pastor James Hinargi and Auntie Eve Hinargi diya sa States. Ako magpapa, Uncle Dad Hinargi and sa akong Auntie Mommy, good morning. And ano na po tayo, greetings, good AM and God bless you all. Greet lang na ko kabilin og Dizan family from Junjun. Dizan, thank you and God bless. Yes, and karon ako na pod, humana mo diha. So, Yes, diri na dagan pod. tagkuyog, Ako kuya. kauban karon una from Butuan and simply si Jinjin ato ang president sa Mas Amigos. Doon na siya greetings labi na sa iyahang mga minahal sa kinabuhi diya sa Surigao. Go. Hello sa akong magpapa from Agusan del Sur, and also for the Execom officers, NCMC, and the Youth Corps from Iligan. Thank you. And from Butuan, ha, tayo mga bisita, tagaan mo na mong time. So, go sir, sa imuhang greetings. I would like to greet our beloved principal for Northeastern Mindanao Academy, Agapito Orindain and his wife, and especially also for our Northeastern Mindanao Mission Administrator, headed by Pastor Dante Ubus and Pastor Baal and Sarah Musin. Yes, go ma'am. Akong i-greet akong mama, akong papa, akong manghod. Diba? Billy Zora, hello. Blantar family, Muli, Muraga, Arabis, hello. I want to greet also the church in Saudi Arabia, Al-Khobar, and I also want to greet my family at home and at Saudi Arabia. And I want to greet also our section grade 11 Shasudani. So I would like to greet my family, Ma, Pa, I'm here. And also sa San Miguel, hello, family, Ginsod, I am here. I would like to greet my mama and papa and my mom. Greet na ko ang family di Asasan, Kabanglasan, Bukidnon og sa Agusan del Sur. Okay. So, nanatay guler sa Bible trivia. So, Yes, we have a caller in line. Thank Hello, you. good morning. Good Hello. Hi. Hello. Ang mutubag sa atong Bible trivia. Hello. Hello. Yes, Hello. hi. Yan. Happy Sabbath. Brother. Good morning. Unsay atong tubag sa atong pangutana? Samuel, ma'am. Si Samuel, bitanaw Samuel, na to let's kung si see. Samuel bagyud siya. Please Kinsa reveal. to siya?
Samuel. Yes! Congratulations! The story is finding 1 Samuel 1. Taga-asa ta, Brad? Taga Carmen. Oh, layo kaayo ba? Grabe bitaw. Salamat sa pagtawag. Please stay on the line. Doon na kayo, te. Lo, gani. Joke naman good nga layo. Charot. Nakasagawa sa studio. Oo. Salamat Baka nang si Leia, sa please stay on the pagtawag. line kay si Leia ang mag-arrange sa imuha ani sa imuhang pag-on. Yes, mga kapaglaom, no, among i-promote ang ato ang gwapo kayo nga segment diri sa Panimbiya sa Kabatagon World, ang An Experience with God. So if aduna mo'y nindot kaayo o kanang makatindog balahibo nga mga experience din, nabati ninyo ang kamaayo ang grasya sa Ginoo, please send it to us, no? Mga kapaglaom, gusto na ko ibilin kani nga panultihon sa inyo ha. We cannot always build the future for our youth, but we can build our youth for the future. That is from Franklin Roosevelt. Mga kapaglaom, daghan kayong salamat no sa higayon nga inyong gihatag di nakikuyog mo kanamo. And atangan nato ang another very special episode next Sabbath. Magkita-kita ta mga kapaglaom. Atong ang kunon ang grasyag himaya nga sa langit kanato gigasa. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Kung mga tuburan o naghatag kang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang maglaom kaya dunay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Only one earth, live in harmony. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbiya sa Kabatagon World! See you next Sabbath. Happy Sabbath. Sir Yul!